Tanduay ro puro tong mayabog. Oo. Ibag mandaan. Ibang atik-atik eh. Ano, basag-basabog. Inom mo ba? Papal mo. Oh. Na, palabad-labad din. May ading mapakon eh. Basta na yung mga lasa. Mabuak ng basang papa ha. Basta na siya ha. Oh, kabisin ka na ang tayo mabuak mo. Inuman na ba? Inuman ba? Suntukon pa ka karoon. Suka. Inuman na mo dili. Oh, sige sa kaon. Ano mo Sama? Ma. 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 Sige lang. Bawal na maumang. Sige, sige. Ma. Ma. Sige, tarawan mo na ang pagbuang. Hindi na ba? Pa, seryo pa. Sister Phil. Sister Refill. Sister Refill. Patay. Masa mama. Rescue. Kit tuh dia. Sige na. Ilang atik-atik eh. Nakatog sama. Sige na. Gisod, may inom gani. Problema bro. O sige na madabi. Tubusa na yun. Apa nak? Mata, masya akong mata. Ma. Oo, tanaw mas mama inom. Satu ka beer ni. Mau to? Mura to. Ano sa man? Mag sabaw to ma. Ano sa bawa to? Hubog? Ang sabaw tag hubog. Bay mapa. Ikaw ka. Sipon na. Ni ang papa ng baka kuan baka na. Hari gawin mo eh. Hindi, abog po sa kalawasan panahon, lawas panahon inabalik na ba. Pano? Na mo na pa mambubli ba sa pa pupunin ko dito pa. Hoy, wako na problema. Kaya naman pa. Wako na problema. Kaya wala. Kasi ka na hubog pa, wala pulos akong pag inom ako. Inom. Pero biyahe pa no. Tanduay ro puro tong mayabog. Yabag mandaan. Taka pa naman. Gilod ka pa. Makan mo eh. Puyo. Aba na. Papa mo. Matug na papa mo. Pa. Tara. Hoy. Sibog dito. Pasibog. Nasa po na pa. Oh. Ano ba? Ano mapakunin? Kaya. Dito.
Ano, magsag-pasabog. Ay ba, sige. Hindi, Sige. Uy ba. sige, oh. Uy. Sige. Okay. Sino yun? Mamatay ko. Wala. Sure, ay. Uy ba. Tingin pa po.